Day, katulog na oy. Tingtulog na. Nagmata pa ka. Katulog na diya. Ipiyong na na imong mata. Ayaw na buka-buka ha. Sige pirat-pirat. Sige. Dili gani ka matulog karon diha. Kana imong mata. Tuslokon ko na. Pagilom na diha. Ayaw nagsaba-saba. Kita pagani kon nimo gagiat pakadiha. Aw. Anaon naman jud ti ka. Dili pa man juga ka matulog. Aw. Ana na lang ko diha. Magdula ta. Tinuslo kay tag mata. Unsa man? No. Matulog ka o dili? Tarong di ha. Gahi-gahi po di ay kagulo ha. Pahumukon tanang kagahi ni mo gulo. Nga naman di ay og dito ka sa amo. Maayo inuuna. Kay naana po pirmi makadula. Dili naman ti ka iuli sa inyo ba? Sakpan lang ti ka nga nagapabadlong pagkaaw. Naana jud ko'y mabikwang. Naana jud ko'y masulod og sako. Day no. Pariyaan nila oh. Kita ka ni. Maong katulog na gyud diha. Kay isunod gyud ti ka. Kung magkinahi pa ka. Ang mga uwang sa iro, di mailan, anang gawas na ang